Maria, tadi niya. Or basta gusto kong blend. Alagad kanimo, antud sa pagbalik mo. Naliyabot ko, balik ka. Where's that yabag? We can't understand, my friend. What's yabag? What are you talking about? So we're having recording right now, no? Enjoy watching the videos of. May pitik nga ni sa akong kasing-kasing ang imong gugma. Dili ubos sir, sa pag-alagad kani. Gihatagan mo ko og kagawasan. Gikan sa sala. Balik ka. Gihatagan mo ko og kagawasan. Gikan sa sala. Gikan sa sala. Ipipilin mo ako. Pili mo ako. Sige, dito. Sige. Ikaw ang pinakamaayong butang nga nahitabukan ako. Ikaw ang pinakamaayong butang na nahitabukan ako, nahitabukan ako. May laing makahimo sa mga nangahimo mo sa kinabuhi ko. Papakita ninyo mo ang new song, Pinakamaayong Budak. Sa tibok kong kinabuhi.